Iyay! Pag-ilo mo ay, sa karong 20, karong pizza 20, naay mo boto, ang unsa, ang matagtiki ninyo, yugo, matagtiki ninyo sa renas, mga pagagnaw. Oh no! Di sa'y muli ho, si Duterte, si Sara Duterte, los! Iyay! Dili ka dawat ang mga animal! Oh no! Pag-imo na gano'n ginyuhang kuhan, inyuhang kingdom. Pag-imo mo ginyuhang kingdom ha, yugo. Nag-aaral ni Mugnawoy. Whether you like it or not, that's your last term. Muhawad yun ka, yugo. Ang imong ginaganan to is vice mayor. Mangutana pa mo, nag-expect ng good mo. Too much confidence, mga pagagnaw, maski pilbihon na, di kaya akong kadawat. You want recount? Kaya na dayo, ni-recount ninyo. Kinsa nyo nga gisaligan si Sara Duterte? Kinsa man si Sara Duterte? Los, ano o? Oh no! Los! Karong 20 kuno mo boto. Kasi Sara Duterte kuno ang mulihok. Mulihok sa unsa? Sa inyong kapildihan? Blame yourself why you lose. Iyay! The last election, mga tagwang. Waway mo mauwaw, mga pagagnaw. So, si Sara Duterte, ang mulihok, karong 20. Muna inyong gingon nga hapit na mo boto. Hapit na mo boto. Ang matagtiki. Oh no! Ninyo nagnang ang kahubag. Iyay! Nako! Kawawang nila lang. And I crying loud, they're gonna hurt you. Iyay! Muna gingon lagi sa kantang di ko kayang tanggapin ang kapildihan ninyo, mga pagagnaw.